Madlok ko isaw mahong kamera kay basin ambot lang ka overthink ko. Waterproof man ta ni. Pero nag-overthink ko. Madlok lang ko. Sana saka ng ko ano? Hindi saka ng how. Kaya der? Mura magagdi taga baybay. Mura magagdi taga pahina. Dito banda? Bisag asa. Bala tanawa asa ang laom. Patay. Sana man tao ni akong ipantunban. Okay ra ni. Kaya mo yan. Kaya mo yan, kuya. Sure wa lagi. Okay ra. Nabaguhan ko taon. Ay ka-vlog ka na. Game. Tuli na. Uy, sug mo. Lakas na ng ano? Kusog no. Kusog lagi. Di ko mahilig, di ko makuha na. Di ko madaan na. Guys, maamba ko ani. Magpakamatay na ko. Joke lang. Videographer ha, ikaw na ibala. Ako nang bahala sa'yo, Brad. May shokoy, galak. Der, kusog der. Sakto lang. Sakura. Oo. Yan. Der. Oh, dyan. Video ko na ko der abi. Paganain mo yung pagiging akyat bahay mo. Sa kapit-kapit ka lang. Oh, dyan. Ngayon ko na-realize na yung show ko ay marunong palang kumakyat. Kasi kuan ba? Hindi, sige, go. Yan, ganyan. Ang timbang ba kay Burak? Butayok na good ka. Isda. Guys, pang take 10 na talaga to. Ikaw na galing buka. Take number 10. Kani kanya lagi? Dito nga, ayan oh, itong part na to. Kani. Ayan, dito. Para ano, may para naka-angle yung paa at saka kamay mo. Tangog mo na, no? Ayaw gani dira ari o Bisa. Spider-Man lumusog. Tangog tayo man. Ano ka bang Hindi. Ha? Hindi. Sure ba? Huwag ka mag-alala. May insurance ka. Tama to. May insurance. Ano ka ni? Gee. Masama ko ni galaki ni. Saka ta. Isa. Galing mo sinila sa to. May pagwanong ipan. Wala ka ng choice. Nauna na. Go there. Oh. Wait lang mo yung chinelas mo dito. Oh. Radlo ko niya mo bakit? Ayun na siya sa taas. Der! Huwag mo ako iwan dito, Der! Masyado pang maaga! Takyan! Ay, naku po. Okay guys, after 30 minutes nakatalon din siya sa wakas. Sodang. Di dagat isod sa awan eh. Tagaan eh. Pero nakaya na ko. Anong feeling? Buang ko ba eh? Mubo raw ta pero lay ugnas babono di ba? Oh. Kanang murag feeling mo kay layo ba? Mo to gikalit na ho, umutong agaw puro. Ano bitaw?
guys, hindi nakabiyuan ni David tala. Mga mangroban, alam na din ni David. Ulala! Time check. Nakalimot ko na pamili ko event nga atinan, which is party, birthday party. Grabe ang katog tungod ikapoy ko atong diligo na mo ganina. Hopefully di pa ko late. Wait, sa asa kalapit ang party. Mga tanong. Parang di niya makanay. Wait. I'm very late kita akong appointment. Kaya katuo ko. Makakuan ako, magpiyong-piyong ako, nakatug na minon ko. Pastilan dolor. I'm here at Reynas. Look at the place, Reynas. Yes, sir. Jert, sorry Jert. Tama kayo dito na kayo mabot. Yo, nakatug ko eh. Tog. Daw. Nakatug ko. Nakatog ko daw. Tug ko, mga mata na gano'n. Naligo ka niya, kuwan, dagat. Bigla na. Dara. Pahit. Pamulo talaga. Ano to? Anong Plato? plato ba? Ah, si JJ. Ha? Si JJ ko. Wala mo kapalit ko gift good. Hindi ako to. Kaya, andun ako ganina, nakatug ko ba eh. Mao na. Samo. Sabi na kayo. Lagi na. Sam. Asa kaliwat, P? Happy birthday. Say hi, B. Say hi. Happy birthday, B. Say hi, uy. Say hi, B. Uy. Si Panda. So cute, anak Panda, oy. Hindi ganahan ka, B. Pinaka-shout ko to. Oh, Boss Agal. Boss Agal. Uy, mau Boss Agal naman eh. Boss Agal. Mukhang ko. Pasok ko. Build ka ni main Gila ko na. What? Diyan ko ano. Main bill. Tara. Main bill. Players ready. 3, 2, 1, go shoot. One. Ay. Naligo eh. Naligo. Aerial to ganito. Aerial. Aerial dito. Ay, wagod to. Sabas-sabas aerial to. Patay. Kita ko nga naigo. Aerial ace to na aerial ace. Daog. Wait. Sige daw. Players ready. 3, 2, 1, go shoot. Okay, good. Uy, kinsa man eh.
Nawa agbit oy. Na burst? Kinsa mo ni? Adara. Kinsa mo? Salamat wa mo lagpot ag sa beat.